Ang Ginoo, mga igsoon, mianhi sa kalibutan, dili aron magpagarbo nga gamhanan siya. Dili aron himuon tang ulipon tungod kay gamhanan kaayo siya. Mianhi ang Ginoo sa kalibutan tungod kay gusto niyang himuon tang iyang mga anak. Sige, lingiyay mong tupad. Moangkon ka nga anak kas Ginoo, ingna ko no. Kanang bata, sama na mga bata dias gawas nga gida diri sa sulod unya magsigig lugnot, magsigig gusto gyud mudagan, dili gustong kuptan, anak na sa ilang ginikanan. Ang ilang ginikanan gusto nga mosimba nga kanabang formal nga simba. Pero ang bata sa iyang buhaton, mudagan gyud ko, imo ganay kong pugngan, muhila ko, musyagit ko. Ana, mao nay gitawag og anak pero wa pa muila nga siya anak. Daghan nato murag mga batang gagmay nga matud pa ni Hesus pag-anhin niya, muramog mga bata nga nagyampungad sa merkado. Kaguliyang lang agi. Muna nga si Kristo mihimo og dalan aron atong subayon anha ta magkahiusang tanan. Dili pwede nga magsunod tas Ginoo sa ato lang kaugalingong kabubuton. Sige, ikaduhang lingi ingna proud ba ka nga igsuon mo ni Kristo? Ingna ba? Na proud ka? O murag mauwaw ka? Kay daghan ra ba nato murag mauwaw? Mauwaw ba? Nakita mga igsuon sa Ginoo. Gani, pila kabuk ninyo dinhi ang nagsigig yung angkon at tubangan sa mga tao nga igsuon nako si Kristo. Taas ang kamot. Kung naaman o galing. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unom ra kabuk. Sagara na to, mauwaw gyud. Mauwaw. Muna diri sa atong unang pagbasa ningon si Propeta Isaías, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagsangyaw sa maayong balita. Nya unsa may maayong balita nga kita karon igsuo na ni Kristo, anak na sa amahan. Pagkaninduta ang balitaan, makadawat lang gani ang kanang nangabroad nato dito, unya mo apply dayog citizenship sa Amerika, makadawat lang og order nga ikaw karon approve na nga US citizen na ka. I-picture pa, i-post pa. Makadawat lang gani green card holder na kas Amerika, asos, i-post dayon, oy. Yes, yes. Dream come true. Pero pag ingon nga anak kas Ginoo, moingon ba mong dream come true? O kung sa may timaan nga kita proud nga anak tas Ginoo, atong buhaton ang mga buhat sa anak sa Ginoo. Sama pananglit ni ingon si Kristo, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabus. Proud ba mo anak nga mosangyaw? Oy. Sige. Proud o mauwaw? Galibog na. Kanang niingon si Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na lang mo paningil og bayad. Proud mo ana? Proud mo o dili? Ayaw. Kanang niingon si Kristo, pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Proud mo ana nga mobuhat? O mauwaw? Labi na gyud kung ang gustong mosuod sa inyong balay kadtong mga bantugang tulisan nga bag-o pang nilaya sa prisuhan. Proud mong mudawat nila. Diyan na si Jesus. Diyan na. Natuma na ang sugo ni Jesus. Uy, mauwaw ta. Oy. Mahadlok pa. Di lang mauwaw. Mahadlok. Mubuhat. Oh.
Kana lang niingon si Jesus, puy ang kamatuoran, kay ang kamatuoran mo'y muhatod nimo sa kagawasan. Proud ba ka nagiuban na imong buhok o imong kuluran? Tanawa. Proud ba ka nga ninipis na imong kilay o imong badlisan? Oh, di ba? Proud ba ka nga nangabit imong bana pero dili pwedeng buwagan? Imo lang yapong angkonon nga imong bana, apil ng iyang kabit, imong angkonon nga imong igsoon. Ha? Proud ka nang mo angkon o masuko? Oh, mao ni siya. Mao ni ang pipila natong i-check. Ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo mas importante kaysa atong security. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, kung sa may gibutang dire. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ngano man tungod kay gisangyaw sa mga santos, gipuy-an sa mga santos. Kana bita makadungog ka nga pala nato din higod nganong daghan man ang muhatag nato og hinabang tungod kay nakadungog sila nga ang mga way kaon atong gipangtagaan og labing minus 5 ka kilong bugas, at least lang kana ganing makakaon sila. Daghan ang nitampo mo tong nakahatag tag mga 3,600 ani sobra pa manggani ang atong gipanghatag ni adtong November. Karon ato na sang gihimo mang-ayo tas mga balay nga gubaon na atay mga 140 labing minus ang atong gitarget nga ayohon. Nakahuman na tag mga 21 ka balay. Di ba? Masangyaw man Hala, nduta god. Masangyaw man gani nang ingon nga naay bata nga hydrocephalus pagkatao pobre kaayo nya gitabangan sa mga doctors, gitabangan sa mga nurses og sa mga tao, i-post dayo sa Facebook, mangno dayong kwarta minilyon kay para ioperas bata. No, mga inana. Ngano man kay ang Ginoo matinabangon sabwa ginastibo kalibutan ang pagka Diyos nun, basta atong puyan. Bisag naarakas inyo, sama ni San Roque. Dito raman to siya kakahuyan. Sama ni St. Teresa of the Child Jesus. Dito raman to siya iyang kwarto. Gaantos atong iyang tuberculosis. Pero tungod sa iyang pag-antos nga way reklamo, kanabang ningon si Kristo, pasana ang imong cross, matag-adlaw. Ang gibuhat ni St. Teresa ni sabwag sa tibuok kalibutan. Ang pagpakamatay ni Lorenzo Ruiz dito sa Japan, katong gasigi siyang higugma sa nagpatay niya, maayo tong buhata dili. Maayo. Sila raman to dito. Si Pedro Calungsod katong gibangkaw siya kay nagbunyag sa bata. Gibangkaw, gipatay, gihiwa pag yung kunong lawas, gihug pag isdagat, kay gipakaon sa mga isda. Murag gilawog ba? Wa na may nakita pag human. Pero nisabwag sa tibuok kalibutan. Ngano man kay ang Ginoo gani mao'y magbuot o ang Ginoo sang pagbuot atong sundon musabwag gina sa tibuok kalibutan kay ang Ginoo may nagbuhat sa kalibutan ug ang tibuok kalibutan gilukop sa iyang presensya. Ang iya lang gikinahanglan kita nga iyang giangkon nga mga anak muangkon sabta ta pinaagi sa pulong ug sa buhat nga anak tas Ginoo gilingya imong tupad ingna karong sunod tuig sugdan ka nato nga di na ta maningil og utang. Sige, ingna kon. Ingna ba? Musugot ba? Nya musugot gani ingna anak kas Ginoo. Di ba? Nya kay ang atong sitiyo gani tungod sa pipila nga misaksi ug naluoy sa atong mga himuonong balay, ang atong halin niabot nag 65,388 ka slots ni sobra na tag 1,500
388 ka slots. Oh, di ba? Salamat kayo. Nga ang ato sang paras kumbinto, ang SBF DAG, niabot ng atong halin og 5,043 ka slots. So, niabot na pod og nanay nahibili na lang 54,957 slots. O kading atong SBF DAG, padayon gani natong ibaligya tag 500 pesos per slot. Nya sige lang itagpalit ani 500 pesos raman. Kining si Tio karon ra ni kutob. Mohonong nata. O niya ang ato sang disap karon na lang ni kutob. Ambot mahurot pa baka ni 13 na lang ka slots ang nahibilin, 13 slots nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Na ini takes nako, Father, unsa man gyud ka siguro nga tinuod ng imong giingon nga 25% imong ihatag, nako 99% siguro ni. Niya nganong siguro man ko kay sugo manis Ginoo. Dim ani sogo nako. Nganong moingon makong sogo os Ginoo kay kining maong proyekto, kining kulumbari nga atong tukuron, gamito ni nato para sa kaayuhan sa simbahan, para sa kaayuhan sa katilingban, labi na Dios mga kabos. Kung ato gani nang himuon, di gyud ang Ginoo mo sa likway, iya ginang palampuson ang mga buhat sa atong mga kamot basta i-dedicate nato sa iyang purpose. Pero para lang ni pagpadato sa pare, pagpadato sa mga kaubas pare, mawara ni daw aso. Na karon nakaparsyal na tadiha og 60 million, 6 million kapi na lang atong kuwang. Nya once ato na nang ma-impas, musugo dayon tag process sa pagtukod sa kulumbari. Nya ang atong halin ana mo nay atong ibayad aning nang invest plus sa interest ug atong palambo sa atong simbahan. Mahimo ba ni o dili? Porting himoa, hutdan ninyo palit ang 13 karon ha. Pledge mo 500,000. Bahala nag-unya na mos Enero muhatag or Pebrero ba mo muhatag, i-pledge lang karon kung interesado mong mo invest. Di lang mo sa dayon ang kwarta. Pledge lang. Father, musaad ko og duha. Father, musaad ko og usa. Father, musaad ko og 5. Ana lang gud. Musaad ko og 10. O ana, human dayon. Di ba? Ge, linga imong tupad, inapila kay imong saaran. Ge. Apila imong isaad. Ge, ingna ko no. Ingna ba? Tanawa, di ba nilingo din? Kuyo, wako ada. Sayon raman kayo. Musaad mo karon, Pader, angkon ko og duha. Ingkawa ra ba jud ko'y kwarta? Tuwa man ko'y balay, ako lang tong ibaligya. Basig mahalin na to mga January. O ibaligya imong balay, higda na lang kas daplisdan. Kay niingon man sad si Jesus, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa simbahan. O, di ba? Mao man ay gibuhat ni St. Francis of Assisi, mao man ay gibuhat ni Mother Teresa of Calcutta, mao man ay gibuhat nilang St. Ignatius, San Agustin ug uban pa. Di mo mosunod. Si Kristo gani gibiyaan ang langit, gibaligya ang langit aron mo puyo uban nato. Kita na bay dili mo baligya aning hinatag ras Ginoo ug mo puyo uban sa Ginoo? Duko-duko ra ba dayon na manindog na ta.